Straight to the point. Unya, aritas to mga issues mga higala, balik ta sa mga national issues unya taon-taon. Unya ato sa may higalang hisgutan ni ato mga local issues. Unya arita may gilas dakbayan sa Lapu-Lapu. Kay kinini ang basin pag magmahay sila dito sa Lapu-Lapu nga wa ta kasuroy sige lang tagsuroy dos pinamungahan. Sige lang tagsuroy sa Northern Cebu. Unya dirita sa may pinamungahan adto ta sa 7th District sa flood control projects dito. Unya wa ta kasuroy dos sa Lapu-Lapu, no? Kay kinindo naman po yung mga issues dahil ng Lapu-Lapu. In fact, nanggawas naman ni ron sa mga social media, nagawas na mahigala sa newspaper. So muna nga kita sa DYHP, ato ning tagaag pagtagad. Ha? Pero akong klaruho ni nga naunhan na ganita sa pamantalaang The Freeman ani. Okay, so, but before siguro anak, kay ato ning mahitungod ni mahigala ining missile storage facility. Diris dakbayan sa Lapu-Lapu. Pero atong kuha reaction una mahigala si Mayor Cindy Chan ani kay siya may congresswoman kani adto nagbaylo man sa si Mayor Ahong Chan. Si Ahong ron mao na po'y congressman, si Cindy mo ay mayor. Kani adto si Cindy mo ay congresswoman, si Ahong may mayor. Unya kini nga project kang Cindy man sa diha mahigalang congresswoman pa siya, mao kana nga atong tagaagpagtagad ha. Unya, before ana, samtang ato pang gikontak si Mayor Cindy Chan, kinini ang nakakuha ba katag number, atong tagagpagtagad, pero day makahatag na mong number ninha, mas maayo pod, pero di aman si Inday RV, maro nakakuha ra. Sige. Pero nana si Inday ay daray, wala pa mabot. Atong kuha ang institutional report lang sa Dilas Gawas kadali, kay karon mo itong fourth wave mga higala sa atong pagpanghatag dito sa Northern Cebu. So, samtang magpaabot sa takadali, kinsa may makahatag og situational report. Nagloading na ba ta dito? Dito sa gym sa Hipodromo, nagloading naman ta. Human dito sa Hipodromo, aritas ato, magloading sa ta dire. Unsa man, wala pa sa Aidanay? Wala pa. Sige, unya taon lang. Unahon ta sa ning kwan, missile facilities. Be, asa man tong tarpaulin dong names. Ato ko na ipakita, be, gamay lang ha. Umaon eh. This is where your taxes go. A priority project of Congresswoman Cindy Chan, Lone District Representative Lapu-Lapu City. Kini mong project nga missile storage facility. Naval Base Rafael Ramos Lapu-Lapu City. Straight to the point. Bueno, ni ay naong manghigala ni Congresswoman Cindy Chan. Niya pod ang naong ni Ahong Chan. Og niya pod ang naong kisa man ning mga naong ni uban mo ni ang Vice Mayor. Kaning babae kanang ubos pagin upat man ni sa kabok. Kisa maning pwede ba masaka ni mo dong nabay naklaro ba ning naong kaning kwan kining sa sunod upat na sa kabok si Cindy Chan pinakadakog naong, sunod si Ahong Chan, sunod si kisa na ang vice mayor nila ni sa Lapu-Lapu. Di kay ko suito mga higala ha kay kinini ang nini mga officials unya mo ni atul ni sa ilang medyo launching or groundbreaking si anak ni Chan, si Kuan, gising Daday. Uy, si Daday di ay. Ato lang agi katawa mga higala kay kinini ang uban magud mabutang og tarpaulin. This is where taxis go. Doon na nay mga kuan din ha. Pero kining ila sagol gyud pictures no. Mas mayo mga higala nga ato sa isang mahinabi. Kining mga gagmay nga mga pictures kinsa man ni sila. Mao ni ang mga kuan. Mga asakop sa council. Di man kay maklaro ni akong picture diri. So ang ato iniron nga kanana ang matagaag pagtagad mga higala kay kinini ang ni amani Congresswoman Cindy Chan. Project of Congresswoman Cindy Chan missile storage facility. Kinini ang ato siyang hinabion aning kalakiha kay naunsa man ni nga ang mga tao manggod sa dakbayan sa Lapu-Lapu na concern sila kay kinini ang medyo di baka marisgo ang katawhan aning kalakiha nga imo dihang gibutyag nga naa diha ang kining missile storage facility. So mo ni ang concern sa mga tao. Unya unsa man to napapicture sila day daghan dong names asa man to napapicture sila. Be atong tan-awon tong usa ka picture. Wa tay lang mga pictures ani mo ning duha. Sige, so sakop sa City Council di ining mga kuan dire kini mga gagmay. So mo ni so groundbreaking nila ni.
Mao ni si Mayor Chan nga kanhi kongresuman o niya niya mga higalay usa ka sakop sa militar kisa kay ngan ani niya. Okay, o niya okay. Kinsa man ilang vice mayor diha day? Kining vice mayor sa Lapu-Lapu? So mo ning mga naong di kay maklaro da. Nadia si Mayor Cindy Chan kanhi kongresuman pa ni mga kaigsunan kay iya ning project di ay. Sila si Sitoy. Mao ni ang igsuon ni Adi Sitoy. Oh. Okay, so mao'y vice mayor diha sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Ang mga tao god ni concern sila kay ngano man ni nga na-appeal man ni sa pagbutang diha kanang tarpaulin og dunay announcement mga higala nga mao ni ang missile storage facility nga kini military man ni mga higala nga aspeto og maghisgot man ta og mga storage ani arsenal mahigala sa atong armadong kusog sa Pilipinas. So man ang concern ng mga tao. Okay, unsa man okay, gamay lang ha. Ato pang i-contact pero samtang di pa mag-contact. Sige, ato lang sang hinumdum sa tagadali kay para nga unya tuloy-tuloy na no. Commercial sa tagamay nya ibalik na to basig ato mag-contact si Mayor Cindy Chan o kinsa nakabati sa Lapu-Lapu tiksi ninyo nga nangita Miss DYHP kay gusto mi nga maka-interview niya no before ta mahigala mo hatag og pagtagad yun ning isyuha mas maayo nga ato siyang mapaminaw mga sukin tigpaminaw. Standby. Straight to the point. Atong tagag pagtagad mahigala tundugang mga isgutanan rumutaga. Unya kining wa pa man makontak nato si Mayor Cindy Chan. Unya taod ha og makontak nato kay gitabangan pa diri og kwan. Dili na si kwan. Mas maayo og makatubag siya sa atong tawag. Mayor Cindy Chan, good morning nimo diha. Kami diri sa DYHP na nawag mi nimo. Og maayo untag matubag nimo ang among tawag kay gusto ming masayod no sa imong side sab ni ining pagbutang nimo sa tarpaulin nga in effect na announce sa mahinuon ni nga naa dihang storage facility nato sa missiles. Missile storage facility na asa Mactan. Sige, mo ni ang atong tagag pagtagad. O niya kinini ang alas 8 ko naman. 31 naman sumalagmit. Ako lang gipaabot-paabot ganina nga alas 8 kiting office hour na ba. O ganina sayo magod wa pa kamata presuming lang nga wa pa no kay kanana ang buntag pa man sayo but karon kiting opisina naman nagtuo mi nga naa na kasi mong opisina. Mao nga amo kang gitawgan aron nga maka-explain sa kasi imong side labot ining maong issue. Straight to the point. Okay, atong tagag pagtagad mahigala ning dugang nato nga mga hisgutanan rumbutaga unya atong balikan ato lang gyud sa hinabion si Mayor Cindy ane mas maayo gyud nga atong mahinabi siya. Mo bagting ang telepono? Dili mo bagting? Unya dili mo tubag. So ang kuan ko no, ang mayor's office ko no, basig na ana sa mayor's office nga mahinabi sa nato ang DYHP Armin Cebu nangita niya aron niya maka-explain siya. Kay naaman ta mahigalay lain pod nga set of listeners labot aning hitabua. Mao ni asa ipakita to balik dong be katuto ang iyang tarpaulin. Bebe asa man tong tarpaulin kani This is where your taxes go. Dinhi kunong dapita ang inyong mga buhis na punta. A priority project of Congresswoman Cindy Chan. Priority project niya ni. Lone District Representative Lapu-Lapu City. Missile Storage Facility. Naval Base Rafael Ramos Lapu-Lapu City. Ni aning ilang mga naong ni Cindy Chan, ni Ahong Chan, iyang bana, ni Sitoy nga mo'y Vice Mayor o ni Daday Chan ilang anak nga mao karoy ABC President no sakto ba ko ABC President napoy gagmay mga picture sa ilan ning mga membro di ay sa City Council sa Dakbayan sa Lapu-Lapu unya mao ni ang atol sa groundbreaking nila paghimo nila sa maong groundbreaking na dinha nanambong kinsa man ning mga tawhana ka nanambong mga higala. Ug unya naa sa tunga mahigala si Mayor Cindy Chan. Naman to'y usapod niya kwan. Murag na sila programa gamay names no nga gihimo diha. Nay programa sa gihimo nya murag nisulti pa ni si
Cindy o kani mao ni ang ilang kuan. So picture na no. Kay mao man ni mahigala ang pagpahigayo na sa launching mga sugiti paminaw mao ni. So doon na dai programa gamay dito. No? Okay. So mao ni mga higala. So naghimo sila medyo hamubong programa dito sa area gyud. Kini mga kaigalaan, kongresuman pa si Cindy ani mga February ni, wa siguro mabantay sa mga netizen dayon. Nya kini karon nabantayan man naka-take mag-picture niya na post mga higala sa Facebook. Ug unya gisundan kini sa mga kuan karon go mga panahon na daghan ng kamera bisag asa na kamera. Nya post dayon so nasundan in fact ang mga sakop sa media nagsunod na lang. Ang newspaper gani mga kaigalaan nisunod na lang mo. Kinang kita gani aning kalakiha. Naa naman na ni gawas sa mas newspapers, no? Naa naman na sa The Freeman, nigawas naman, Cebu Daily News, naa na po sa Sunstar siguro na. Ako sigurado kung nigawas na ni sa The Freeman o sa Cebu Daily News, muna nga ato ning gitagaag pagtagad, kining mong isyo mahigala, kay doon na may mga concern ang mga tao sa dakbayan sa Lapu-Lapu, labot ining mao mga higalang project, no? So karon padayon na itong gitawagan si Mayor Congresswoman o karon Mayor na Cindy Chan, labot ini para ato mga higalang in fairness niya makakuha ta og reaksyon, makakuha ta og matawag nato mga higala og side niya. Off ang iyang cellphone. Cannot be reached. Ang Lapu-Lapu City kuan baka Mayor's Office. Basin og kuan. Basin og mutubag nato og mapasa ang telepono or asa baka si Mayor Cindy Chan pagkakaron. Straight to the point. Kay maayo mga higala nga maka-explain siya ani ni ining hitabua na kini ni amang gyud naka-picture nga mga netizens o niya. Pero kini picture dili siguro netizen ila siguro ni nga kuan. Picture siguro gyud nila nga gigrab sa ilang Facebook page. O naunsa bang hitabua? Okay, so ato ni mahigalang gipadayon ron ang Lapu-Lapu City Government og basin do na sila ilang nama ginatelepono ang Mayor's Office. So malagmit makakuha ta mahigala og number sa kinani ang Mayor's Office. Mayor Silidun, Vice Mayor Silsi sito yun ano? Okay. Sige, mao kini mga higala ang pagpahigayon sa maong groundbreaking ceremony ni ining priority project mahigala ni Mayor Cindy Chan nga congresswoman kaniadto o karon mayor sa Lapu-Lapu. Sige, so padayon ta mahigala una nga atong gi-contact ron og dili gyud makontak mahigala malagmit nga ato sigurong kuaag reaction si Mayor Chan na lang ani Ahong. Congressman Ahong Chan. Di man makontak si Cindy, no? Mayor Cindy, good morning nimo dia. Shout out nimo Mayor Cindy. Mas mayo og makatubag ka gyud ani kay ikaw man maoy congresswoman aning panahona unya imo man kaning project mo may nabutang starpulin nga priority project ni Congresswoman Cindy Chan mo nga ikaw gyud among tawgan kay specific maning ato pananglitan kong kang Mayor Ahong ni si Mayor Ahong atong tawgan unya kini bisag magtiayon mo usahay magod kana na ang wa man ta masayod mga higala og kuan yun og doon na tayo mga pangutana basig moingon si Mayor Ahong nga wa ko kabaw ana si Cindy mo angay mutubag. Sumo na nga kinini ang mas maayo nga atong makuhaan jud og pamahayag si Mayor Cindy. Di pa mutubag. Okay. So kumusta ka ang Mayor's Office basig na atay number, ha? Okay, why mutubag sa Mayor's Office? Why mutubag sa Mayor's Office nga landline? Ato kunong iparing be na sa Mayor's Office gyud na sa Lapu-Lapu. Ngano nga may manubag nga ting opisina naman ron? No? Be inday ken be atong kuno day. Pwede ba na sige kuno. Kay aron nga mahibaw sila nga kita dos DYHP naninguha ta nga mamati sa ilang side dili ta biased mga higala nga mag-take up og issue nga modit. So tag-take up og issue nga atong katuyuan gyud nga ato mahigalang paminaon ang habig sa pikas ug pikas ni ining maong sitwasyon mga sukit tig paminaw. So karon atong balikan mga higala gamay ha kay kinini ang para maklaro tani mga kagalaan. Okay, nangita taglaing number. O sige. Kay para nga makwanta gyud ni atong masuta tani mga higala.
nan og di gid makontak si Mayor Cindy basin og makontak si Mayor Ahong Chan, Congressman Ahong Chan. Niining ko ana kay pwede ra man pud natok siya itong kuhaan kay total na man iyang naong pud aning tarpaulin. Appeal. Pero mo lagi ni sa ako nang giingon specific project ni mahigala gyud ni Cindy Chan mo nang siya gyud atong gipangita ron. No, nga aron nga kuan kakuha ta mahigala og pamahayag labot ani. Sige, gamay lang kaayo ha kay ato ni mahigalang tagagpagtagad sa. Unsa man ni si Mayor Cindy dili tigtubag og radyo nga kuan? Mao ba? Okay, so kini ni ang atong tagagpagtagad mga kaigalaan gamay lang ha unsa itong dugang pamaagi ani ron ha kay ato ning gikontak be ato sang kuno tinggi kuno gamay day. Natimingan lang to nga kuan. O sige. Unsa may nahitabo day inday naa ang number niya. Yes ha inday ato sa kuno day. Aron nga mahibaw-an sa mga tao nga naningkamot gitag kuha silang side. Kumusta man day ang imong pagtawag da inday Ken? Attorney Rufil, atong gitawagan ang cellphone number mismo sa mayors dakay sa Lapu-Lapu nga si Mayor Cindy Chan pero off man kay ang tubag Attorney Rufil kana mang naanda na to nga kung why signal or off ang cellphone nga mo ana cannot be reached the subscriber cannot be reached. Cannot be reached. Okay. So off ni siya, it's either off, walay signal, kadi na to ma-reach, basta kay mo na itubag, cannot be reached. Kanang sa Mayor's office. Ang sa Mayor's office, atong gitawagan ning number nga naa sa ilang social media page nga Lapu-Lapu City Information Office. Pwede raman siguro nitong masibya kay landline man ni 234-5806. Wala may mutubag Attorney Rufil, mga twice na ko nga mi dial nya mag-ring man. Pero sa ilan ng Lapu-Lapu City Information Office. Oh. Ang sa Mayor's Office, wala. Ang mao na ni siya sa Lapu-Lapu City Hall ni Attorney Rufil. Sa Lapu-Lapu City Hall. Di atong balik kag tawag. Dili gani mada. Sige lang, itatag pamaagi unsay ko na ni. Nga naunsa ni kalaki ha, gamay lang. Sige, pahinom do sa gamay. Samtang aron nga mabasi karon to taod humans to pahinom do basi makontak na nato. Standby sa. Straight to the point. Now atong padayon nga gitawag may gala si Cindy Chan. Mayor sa Dakbayan sa Lapu-Lapu nga kanhi Congresswoman mahigala. Di gyud ta makontak. So kadi man makontak si Mayor Cindy atong suwayan si Mayor Ahong Chan. Nga karon mao na po'y congressman kay nagbaylo-baylo man lang ni sila. Kumusta man inday Ken ang atong pagkontak ni Mayor Ahong nga medyo basin og maka-access ta sa iyang number, no? Sa una na interview man nato ni siya sa Hanginan. Unya karon mayo og basig ma-interview nato balik. Kay kung di man gyud makontak iyang asawa, so siya lay atong kontakon kay total ni ining mauntar puli na amo pud yan naong. So ato lang ning tagagpagtagad mga higala, no? Okay, asa man to gamay lang kayo ha. Pakita to balik tong tarpaulin kuno kasamang ni Muelbe o mao ni. Okay, so kining kuan na kay og ang uban gatong tawgan ani di na sa masayod, no? Kay kuan man ni siya kana na ang congresswoman man mahigala mo oy nag-ingon nga iyan ning priority project. Mayo nga siya gud mo ato makontak namo ni pinaka number 1 gud ta. Nya dili makontak ang iyang bana. Kay malagmit magistoryahan gud sila, no? Unya kana na ang naman po ilang mga naong diha mo na nga ato ni mahigalang tagag pagtagad. Pero unsa man day asa si Mayor Ahong Chan dili makontak. Bebe sige kuno day paminawon ko na to day. Attorney Rufil, atong gi-contact pod ni balitag contact diri sa cellphone number ni Congressman Junard Ahong Chan. Pero off man gyapon Attorney Rufil. So ilan duha ka cellphone off? O off? Off gyud. Mo ana gyud puros gyud di madato. Cannot be reached. Ato mo nang pwede tingali ato. Di madato ang tubag. Ato paminawon ko na Attorney Rufil ha. Unahon natong contact ang number ni Mayor Cindy Chan. Okay be. Nya pa ibabati nato tong Amerikana nga mo anang cannot be reached. Be. Inigpindot nako kasamang key sa imuha din ha. Mo na i-on air din imo ha. Kadali lang. Sige, kadali. Sige, ato kontakon lang. Ato lang mas kuan mahigala nga paminaw na to ilang side. Asa man. Atong gi tawgan ron. Okay, number ni Mayor Cindy Chan pa ni. Sige. O di makontak Cindy, areta ni kuan, Ahong. Gamay lang ha kay aron nga kuan ba? Kay ma-unfair man sa tamong take up take issue at Number sa cannot be reached. Please try again later. maonay tingog. Oh. Attorney Rufil ha, Ang Mayor Cindy. Cindy Chan to.
Balita di rin ni Congressman Jonard Ahong Shan. Kadali, Be, kang padaya lang, ahong ha? ko no. Sige. Oh. Gamay lang ha. Basi makontak pa di ay. Kaya may makatubag sila. Gamay lang. Ang sama ron, feedback man. Caller cannot be reached. Uy. Please try again later. Uy. Ang Lapu-Lapu ko no City Hall day, ang ilang mayor's office ko no atong kontakon. Balik ko, Atty. Rufil. Balin ko linya ha, nga makakall ko landline. Landline re, aron niya makuha na to. Ato lang yung paningkamutan yun, kaya aron makasabot ang mga tao nga naningkamot ta, ang ato silang makuha ag side mga kagalaan. Sige daw, atong pamagtingon ang Landline. kana. Diba? Sige lang, bagting. Wa gyud. Wagin, wa pa mahurot ang ring, Atty. Rufil. Sige lang. Ato lang hot doon. Wa man gyud. Ay, kana po na itong bagting, Atty. Rufil, ha? Ika-11. Way manubag sa Lapu-Lapu Wala City gyud, Hall. Kato ka number, Atty. Rufil, Lapu-La, gibutang to nila sa ilang Facebook page nga official gyud sa Lapu-Lapu City Information Office. Ang nakabutang dito, number 234-5806. Way lain nga number dia sa City Hall nga makakonekta sa mayor's office. Kaning gihatag bago lang kung nanawag pod sa Nerve Center, Atty. Rufil, mao man na ilaha din ha nga murag command center ba, so naa na sila tanan, no, directory sa City Hall kaning 340-0656, pero murag guba naman ni nga linya, Atty. Rufil. Sige daw. Lahi naman ang motubag kada. Sige daw, be. Sige. Atong paminawan mga higala ha kay naningkamot lang ta nga makabati sang side pod. The number you dialed is not accessible at the moment. Please try or call later. The number you dialed is not Ngano accessible man nga at the mura moment. magkuan. Please try or call later. Babae man lagi nito ba? Pero man yung mga Basig na ilakaw siguro si Mayor Ahong Chan o si Cindy. Manandili makontak. Pero tig opisina naman doon unta day. kuha na gani. Usa ka oras na gikan sa pagbukas sa opisina sa gobyerno nga 8 o'clock. Kay 9 naman, Atty. Rufil. Wa gyud, no gyud motubag. Aha. Kung sa bulanon pa, Atty. Rufil, wa dyan mo. Wa dyan mo man? Wa gyud. Bueno, mga higala, di man yun makontak, no? Arita sa atong paghatag pagtagad na lang aning maong isyo. Unang-una, mga sukin tigpaminaw, kaingon sa gugano nga, pero naman kay interview si Cindy sa mga reporters. Na ako no sa interview? Bi ato ko nung kuhaon, pwede bag antong mabati na to na? At least nga, kanana ang kuan ba? Doon na tayo mabati, mahigala sa iyang side ni Cindy, ane. Good morning ni mo da, Mayor Cindy Chan. Kinini ang mga tao good concern kayo kay hastaning missile facilities gibutangan nimo sa imong tarpaulin nga imong project na napoy dagkong naong ninyo. Unsang kalakihan mo ni atong tagag pagtagad mga sukid tig paminaw ha, gamay lang kayo kay kanana ang ni amaning mga kuan ha. Sige, kani ha.
Nya atong gikwantong iyang interview may gala sa mga reporters kadali. Unsay iyang pamahayag labot ani mga sukit ti paminaw kay kani ba yang concern sa mga upunganon? Kuha na. Kini ni ang dunan ni say punto. Kini ko mga inani nga mga klase mahigala sa project sa Armed Forces of the Philippines magud ni. Dili ni angay mga kagalaan nga isulti kung asa dapit ipamutang ng mga missile facilities. Although moingon ka mahigala naaman diha ang Mactan Air Base, naa diha mahigala ang Navforsen, so naa mga kampo diha sa militar, pero dili man mo follow dayon nga kanang mga importante nga mga arsenal, importante mahigala nga mga armas pangdepensa nga naa po diha ipamutang. No? Dito gani sa ubang mga kanasuran imo kabati bago kaday nga kanang mga Russia, mga US di ba nasa basulti asa dapit pamutang. So mo ni nga ato ni mahigalang gitagaag pagtagad o unsang hitabuan eh. So ni ana nauban ang mga reporters gahapon sa pag-roving ni Mayor Cindy Chan sa Minterios Lapu-Lapu mo nang gipangutana lang po siya labot ani. Ining mao nga isyu mga kagalaan no ato ni tagag pagtagad. Sige sa naman to siya video sa pamantalaang The Freeman, no? Na ako no'y pamantalaang The Freeman. Naapod sa kwan. Sige lang, ato ni tagag pagtagad mga higala, ha? Kay, sige, parehas na nga video, no? Okay. So, muna ang sulti mga higala ni Mayor Cindy Chan, parehas na nga video sa The Freeman kaning sa Sunstar Sad. Kay sila mang ubanaan, eh. So, courtesy mahigala sa pamantalaang The Freeman o sa Sunstar nga naka-interview sila kagahapon ni Mayor Cindy Chan labot ani. Kaya nga to magod ani mga kagalaan naa diha ang kanana ang takuha ining kuana no? Project imong gisulti dinha man mangutan ta mga higala ni Mayor Cindy. Unsa day ni nga allocation? Dili day ni allocation sa defense indekin? Nga apil man na mga higala sa allocation niya ano yamang giangkon ni Cindy Chan. Part man ni sa allocation mga higala sa Armed Forces of the Philippines. Unsa may role di niya sa pag pasar ining maong budget. Isip congresswoman sa Tagpan sa Lapu-Lapu. Kay national government man, national agency man na ang nagsildo ana mga higalang mga sundao diha mahigala sa Mactan ang national government man. So si Cindy isip congressman unsa may ang role di ay? Muna natay mga pangutana ba? Unya wa nagipasayloon si muna makaingon ta ba wa nagipasayloon ni mga Chan sa Lapu-Lapu day pagbutang og ilang mga ngan diha og uban pa. Ini mga tarpulin pabutang ang dagkong mga naong. Astang storage facilities, missiles, butangan po. Unang-una mga kaigsunan, ang military secrecy ani ba? Kailaliman ka mga higala, sakto man ang puntos mga tao nga, medyo kuyaw man ang kalakiha, nga imong i-announce na naa diha ang missile facilities, kay siyempre ang kontra mga kaigsunan, Simbako, og dunay gubat mga kailanunahon gitong area nga asa dapit ang military installations og hain dapit store kanang mga importante mahigalang mga bala sa militar. Straight to the point. Grabe wagi pasayloon si Cindy Chan mga higala astang military installations asta mahigalang storage facility sa missiles mahigala gibutang tarpulin. Sakto ka ng imo, Mayor Cindy. Given na nga naay kampo diha, dugay naman ang airbase din ha. Naaman nag-forcing diha, but makahatag og additional risk niya nga. I-announce man ginoon ang dakin. Kadagong pagbutang og tarpulin, na may mga exceptions ana, labi na kung maghisgot ta og national security. Maghisgot ta mahigala og mga military nga mga pangdepensa ba
labot sa atong defense mga sukin tigpaminaw. So unsa man ning kalakiha? Muna nga butang mangutana pero di man mutubag. Hasta si Mayor Ahong Chan di mutubag. So ang ato na lang ani, ang ato mahigalang mga komentaryo ani nga daghan bitaw ng mismo gani mga higala sa pagpanghatag dito sa Bugo. Doon na mga higalay, mga truck dito ng ipanghatag nga mga relief goods from the people of Davao City. Nana ba? From the people of Cebu City. Pero ang Lapu-Lapu, Ahong cares. Grabihan naman sa nana, oy. Naman tayo circulars DILG, ana. Naman tayo circulars kuwa, ana. Medyo grabihan sa Ginoo. Mga project sa gobyerno, gidili naman ang pagbutang unta sa ngan og naong mga higala sa mga politiko dakin. Butangan yun, yawa pa sa iluas na mga higalang supposedly doon ay secrecy, i-appeal yun. Kuyawa, Mayor Sinde, good morning ni mo, Mayor Sinde. Straight to the point. Now, ato mahigalang tagaagpagtagad atong balikan mga kaigalaan. Kay valid manggod ang pangutanas mga tao diha sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Labot ani mahigalang pagbutang og tarpulin. Kining pagbutang og tarpulin, nya kana usa ka military mga higala nga facilities nag-announce ka sa tibuok kalibutan kay gipost pa sa Facebook nga naa diyang iriyaha ang ato mga higalang dapat sikreto unta nga butanganan mahigala sa mga missiles. Straight to the point. Nganong nahimo man nimo ni Mayor o Congresswoman o karon Mayor Cindy Chan? Unsa may nakaaghat gyud nimo? Wa gyud nimo pasayloan ning hasta ning military facility i-appeal gyud og butang diha. Straight to the point. Valid man ning kon sa mga tao. Kay natural man na mahigala ang atong kontra mabitan ang butangag missiles diha kay nangandam ta simbako lang palayo in town or bagitay dag-anan. Pero nangandaman ta ang atong papagandam dili gyud na isulti kung asa ipamutang. Military aspect man ni mga higala. Kay siyempre kung mahibaw-an ka asa ni mo ipamutang na mo gini targeton. Given na nadaan may higala kining katawhan sa Lapu-Lapu City actually simbako og duna mga higalay mga problema. Dunay risgo ng daan kay naman diha ang Mactan Air Base. Kay targeton na ng una may higala kaning mga air bases. Nya labos tanan nagrisgo siya kay imong gi-announce nga naa diha ang missile storage facilities. Straight to the point. Kana mahigala sa military courtesy na o discipline, military secrecy. Apil na nga mga hisgutanan, uy. Man usa may nag-aghat mga higala ining Congresswoman Cindy, grabihan naman sad. Ora kang makapanglingo-lingo gyud ka mga higala karon di mo tubag. Si Cindy mahigalag si Ahong. Ha? Unang-una mahigala do na tay circular ani grabiha eh. Kini mga project sa gobyerno number 1 di ni pamutangag mga naong sa mga politiko. Pero kining ila kadagko ang mga dagwaya oy. Nga kining isyuha may gala na doble ang ato mga higalang concern ani. Kay number 1 do na mahigala circular sa DILG o sa kuwa nga dili na ipamutang ng mga ngans politiko day kana mga pictures politiko. Kada number 1, number 2, dapat ning secrecy. Tinuod na naaman niya ang airbase. Naaman niya ang na-forcing. Pero pag-announce mo na pag diha mga higala ang missile storage facilities, nag-increase ka sa risgo. Sa man yung nauna ni Mayor Cindy, bahala nag-increase sa kuan basta kay mo sikat ka. Straight to the point. Wa nagipasayloon nga lugar niya di pabutangag mga naong. Medyo kuan kayo ba? Unya wa kay plano anak Mayor Cindy nga imong kuhaon na. Although nahibaw-an na karon sa tibok kalibutan pero grabiha oy.
Ang iyang tubag kay na interview man sa mga sakop sa media gahapon ato ra kong paminawon iyang tubag mga higala. Kon ka ba nga kani be? Be sa paminawon sa iyang tubag mga kahigalaan si Mayor Cindy Chan nga nibisita sa mga sementeryo courtesy ni sa Sunstar Cebu o sa The Freeman pare-parehan sa mga video no. Sige ato paminawon kuno dong. Groundbreaking, no, happened some time ago. And as you may know, I have always invited the media. I've always been transparent about all my projects katong congressman pa ko. And if there was any issue on security or secrecy, gisita nata sa Philippine Navy, sa NAVFORCEN. But in fact, they joined us sa groundbreaking. And I think it was to protect us, to show that our Navy is capable of protecting our people. No, I think it is a given that because we have an air base here and a NAVFORCEN here, we are a target. That is reality. No, so. Mag-google pod nimo na naatay NAVFORCEN, naatay airbase dire. So given na naat ang atong mga air and sea assets na ginay mga pang para maprotektahan ta. Naay mga arms, na di ba? Okay. So mo niya pamahayag mahigala matud pa niya nga given naman na kay naman tay airbase. Mo na ko gingon, given na nga naay airbase na mahigala na portion pero ang pag-announce nimo sa missile storage facilities ni increase sa risgo. Straight to the point. Kay dili man na pasabot nga na ang airbase na napo ng facilities sa missiles. Kadungog bago ka mahigala anang sa mga US kada mga Israel kada mga ilang i-announce asa dapit dili uy. Noon sa man taon ni si Mayor Cindy Chan. Sa imo na lang gyud nga gusto nga imong daw mabutang tanan diha sa mga projects. Number 1 ha, dili pwede unta nga ibutang na mga naong. Number 1. Kay naa na circular mahigalan DILG ana og ang kuha. Number 2, nasamot mga higala kay supposedly kinahanglan ni mag-observe secrecy kay military facilities ni. Straight to the point. Ang iya gyud mga higalang ka kay kwarta man sa katawhan. Di man na kwarta nimo Mayor Cindy nga imong personal. Butang nga gyud dako kay naong oy. Grabiha mga higala. Way gipasaylo. Mo na giingon nga pamutangan hasta gani ang relief operation dito sa Bugo. Doon na nakasulti nako. Kay doon naman po naka-picture. Kadtong mga tabang, unahon na gutong tabang sa Davao dong. From the city of Davao, from the people of the city of Davao kaniyo. From the people of Davao City. Ito mga truck nga karga. From the people of Davao City kaniyo. From the people of Cebu City. Help is on the way. Oh. Dagko mga truck pero ang Lapu-Lapu mahigala dili man from the people of Lapu-Lapu eh. Asa man tong Lapu-Lapu dong. Kani kapitol ni. Kaniyo. Chan cares. Ato lang ni agi kito katawa ha pero grabihan na po na Mayor Ahong Chan oy og Mayor Cindy Chan. Wa na gyud tay uwaw nga nahabilin dan dapita. Straight to the point. Tanan nga mga project di man na gikan sa inyong bulsa, gikan man sa katawhan. Buhis man sa katawhan. Ala pamutangag dagkong naong. Kana numero 1 do na kalapasan. Labos ta na number 2. Kini oh. Missile storage facilities. Wa gyud pasaylo basta kay importante gyud la. Maglaway siguro na sila dayo dili mabutang ilangan o ilang naong. Nya katarungan may galang Mayor Cindy sa interview siya nga na naman ang kuan niya, naman ang katong taga Armed Forces, wa man gani sila mo sita day. Doon na ba'y kalainan Mayor Cindy ang pagsita og nananghid kadaan unta? Kay kana gud mahigalang mga sundalo, kada mga pulis, labihan kahadlok ng mga politiko, prangka-prangka pag-istorya indekin. Straight to the point. Ha? Hadlok na sa politiko eh.
Kana mga pulis, kana mga sundalo, dili na basta-basta. Mas lahi, dunay kalainan kung nisulti ta kadaan, og imo sang gikonsulta daan, nga pwede ba butangan nato ni dinhi og kuan? Malagmit mingon to ayo lang na mayor kay lisod na kay mayor. May baw antang na to di ato mga facilities. O kanang gibutang na nimo daan tarpulin. Medyo na lahi man na day. Ikaw sundalo ka. O gikonsulta nimo daan sa wa pa mabutangi. Ako nagtuo nga ang maong sundalo maingon gyud nga ayo na mayor kay makwanta na. Ayo na kung di lang tana kong pangita lang dito lain kong kung asay pamutang na imong naong kong. Ibutang na dito kong lain lang kabutangan kong pero ngari ayo lang akong. Lahi man do na may kalainan kung nabutang na daan diha day nya imo ipakuha. I hope si Mayor Cindy ba kuno kuno gamayng imagine kuno gamay kuno o kamaok kam analisara kuno gamay. Gibutangan ni mog tarpaulin dinha dayon. Di mo tanaw na karon ang mga taga-armed forces day. Naglingo-lingo lang na sa hilom. Kana nagbagulbol sa hilom magiluom in taon. Unsa man ning kongresuman? Kana hunang-huna sa mga tao sa Lapu-Lapu na unsa man taon sa kongresuman Cindy Chan. Nga mao man niya suod sa iyang utok, nga gibutangan niya mahigala diha og tarpulin dako kayo na iyang naong dako kayo, naong ni Ahong dako kayo. Naong ni Daday. Ni anang maong klase sa project. Straight to the point. Lahi na, ug imong gibutang daan imong tarpulin, pagtan-aw pa sa taga-armed forces na forcing day. Sa tuyong ingon na man mo sita, balika ko no gamay si. Lahi man ang sita, ug lahi man ang nananghid kadaan. Kay kanang sita may gala, balik ko kanang mga pulis, kanang mga uniform personnel, dili na sila mahigala mo bangga og politiko. Okay na, paminawon tagbalik be. Groundbreaking, no? Happened some time ago. And as you may know, I have always invited the media. I've always been transparent about all my projects katong congressman pa ko. Okay, Frisa Dombe. Transparent sa iya mga projects, okay na. But sa imong pagka-transparent, doon na may mga exceptions, ana. Kini mga military facilities. Muna ako, nangutana, unta ko nimo, nagtawag ko nimo, hadlock, siguro ka mo tubag na ko. Asa man din nga budget? Dili ba budget niya sa armed forces? Dili ba ni allocation sa defense, Indekin? Ngano yung mamang giangkon? Mayor Cindy. Straight to the point. Congresswoman Cindy. Kaning mga missiles, kini mga storage facilities, dili na ni budget sa defense? Ikaw ba maoy dunay role ani nga nabutang ni sa National Expenditure Program? Lisod kag tubag ang mga pangutanaha mo nandi ka mo tubag nako? Straight to the point. Mayor Cindy? O na yung gingon? Okay na, transparent ka sa mga projects. Unsa man ang mga project ka for the benefit sa katauhan. Pero kini nga ni, nga naghisgot tag defense, na unsa naman tao ning kalakiha. Kining sa Department of National Defense, na project imo ang kunon nga imo. Unsa may role kunon nimo ani aron nabutang ni sa line item dito sa pag-discuss sa budget. Kaya man giangkon nga iya. Transparency okay. But doon ay mga exceptions. Pero transparency, ang imong naong dili butang nimo diha kay di na pwede. Dako ang dagwaya eh. Straight to the point. Now atong balikan mahigala ng issues dakpan sa Lapu-Lapu. Tanawa, balik sa gamay ang tarpaulin dong. Dakuan ng mga naunga. Asa man tong tarpaulin ko no names be. Gamay lang names. Kani oh. Dagkuang mga naunga. Unya, dunay isyu nga wa ko kaapil kay naulahi ko mga higala. Ako man lang ang kunon nga naulahi ko ining isyu mga inanis Lapu-Lapu kay daghan tag isyu sa gisgutan. Kanunay na ta nagsunod may gras newspaper hinon aning kalakiha tungod sa kuan ba? Pero sige lang. Doon na isyo nga astan tamakanan kuno mga higala. Ngani na post man to sa IFM. Astan tamakanan mahigala sa kuan gibutangag Ahong Cares. Na karon Mayor Ahong Chan magtiayon magyud mo. Mag-expect ta ba nga maghinunghungay mo diha ba nga di la siguro na inana. Karon katong
murag lapida nga naay imong ahong cares, ang iyang lusot ato nga iya man ang kaugalingong kwarta. Iya man ang kaugalingong kwarta kuno personal. Sige na lamang at wa mo ko apel itong isyu, sige na lang. Pero kini di man na inyong kwarta. Kwarta man is katawhan. Buhis man is mga tao. Nagaklaro na Tanawar ko ng tarpulin dong. This is where your taxes go. Taxes sa katawhan ni kwarta sa katawhan. Nganong gibutangan man ninyo sa inyong mga naong nga dagko kayo, nga di man na inyong kwarta. Straight to the point. Kwarta man na sa mga tao. Buhis man na sa katawhan. That's number one, ha? Ang unang-una, milusot si Mayor Chan atong ahong cares kay matod pa na iya ko itong personal. Good morning, Madam Mayor Ahong Chan, Congressman Chan. Iya ko nung personal, di na ako na ugaton, may gala personal o dili. Kung saan ito pagkahibaw, personal o dili. Nakanang imong pagka-congressman, na-attach naman ani mo. Ang magmulakaw-lakaw ka og mo, hatag kag serbisyo, may kakini ako papanghatag ron ha sa personal ni. Kani karon ako papanghatag ani pajika sa gobyerno ni kini usas personal. Sa man pagkahibaw ni mo ana. Nga naka-attach mo na bisag asa ka mulakaw congressman man ka. Para nang mayor, bisag asa ka mulakaw mayor man ka. Manager man ka sa city. Magabi ug maadlaw, manager ka mayor ka sa syudad. On call ang imong tawag. On call ka ang imong duty. Dili ka moingon niya personal man. Pero sige na lang, mamayang palusot nga personal to. Beka na kini di man ni personal. Nganong kadagko man sa inyong naong. Nana may circular ani ang anti-ipal indiken. Di ba ni matang sa ipal kining mga naong nga dagko kayo nga gibutang nga dili man na inyong kwarta intaw gigamit ana oy. Ako ba na may circular as DILG og sa kuwa nalimot ka ana Congresswoman og karon Mayor Cindy Chan. Nalimot ka na Mayor Ahong o karon Congressman Ahong Chan. Straight to the point. Nga gidid-an man na nga mag-ipal mo diha. Klaro man ni kadtong palusot nimong istorya nga personal man na nga kwarta, personal man na nga kanang Ahong cares katong tamakanan. Okay, di na ta mo uting kay ato. O personal man ganit, di na ko mo uting kay ato kay naulahim sa katong isyu ha. Pero kini dili naman ni klaro man gyud ni nga kwartas gobyerno. Gibutangan this is where your taxes go. Unya. Kan tanawar ko ang uban nga mga tarpulin day di gibutang no. Kini sa Lapu-Lapu usop tan-aw nako siguro murag nindot ang negosyo sa tarpulin ang Lapu-Lapu ay. Kadalingi nimo na may mga tarpulin mga higala. Ako lang agi katawa ha. Beka ni kuno Mayor Chan, Mayor Ahong o Mayor Cindy Chan nga mga congressman kay nagbaylo naman mo. Do na may lagda na niini ang DILG o ang kuwa nga anti-ipal. Na naman tay balaod ani nga dili mag-ipal. Mamutang ana. Kining inyong gibuhat. Insakto ka ni? Straight to the point. Nya wag gyud nakahunghong ninyo kamong magtiayon, wag gyud nakaingon ninyo dayon. Kabadlong ba sa usag-usab nga di lang siguro to anaon oy. O nakasnabot gyud mong duha nga mao gyud atong buhaton. Asas daday nga inyong anak o utrosa. Ato na agi katawa ba? Klaro na kwartas katawhan. Ang naong god tindako mahiga dako pa sa project nga. Unsa ni project ka? Ato na agi katawa. That's number one. Dili pwedeng ibutang nimo. Mabitaw to nagpa ang lusot ni Mayor Ahong Chan atong mga tamakanan nga gibutang ng Ahong cares. Ang iyang palusot iya tong kaugalingong kwarta day. Ba't kanay dili naman ni kwarta ninyong kaugalingon? Kwarta man sa mga tao nga nang gibutang man yung naong diha. Kadagko para ba? Ikaduha,
Dunay secrecy ani. Kaya nag-isgot man tag-defense. Nyamingon sa mahigala ang tubag ni Cindy. Naaman dito ang, balikan ko itong tubag dong. Kada idong ha. Aman to iyang interview. Ingon siya nga, di waman po musita sila. Mesay ko no. Naman say punto po gamay, pero kanang puntuha gamay Mayor Cindy. Una-una ako nog maayo, unsa man ang kalainan kung ibutang na nimo dinha or sawa pa unta gibutang nananghid ka. Takog kalainan, oy. Parihan na sa bonus mahigala City Hall ba indekin. Nahatag na ang bonus. Lisudan nimo kuhaon day. May tatong nangonsulta sa kuwa sa ladaan mo. Tatong manduan sa kuwa, ipabalik ang kwarta, lisura ni pabalik hinoon. Pagsugod ng tatong nangonsulta sa kuwa, unsa man pwede ba ni nga ihatag tag 20,000? Og moingon ng kuwa dili ihatag. Ang kalainan di ihatag naman daan. Nisita ang kuwa, pagsita sa kuwa mahigala, ipabalik. Mas lisod man ang ipabalik nimo. Wala moingon Cindy, wa man pud mo sita. Wa po ka kaunahuna nga manang hidaan, gabi hasad oy. Kanagong mga pulis o military hadlok ng politiko, prangka-prangkang pagkaistorya. Kisa may musita. O nangayo pagkag-opinion daan, ingon yung ka na sa akong tanaw ha, ang commander sa airbase may nga, Mayor, Congressman, di na siguro ito ibutang na kay, di man to isaba na kung asan to ibutang itong mga missiles. Civilian man kag-utok, lahi man ang utok sa militar. Ang problema ko, civilian og utok, gimik sa pagkapolitiko, mo na dihan ng problema. ang Navy na lang takunoy musita. Kanang Navy la parihar na may galang naa sa armed forces kanang unsa man ang naa sa armed forces. Ang Air Force, ang Army, ang Navy mo na ang tulo ka mga dagko mahigala nga branches diya sa Armed Forces of the Philippines. Kana ang mga tawhana mahadlok ng politiko. Kana mga tawhana di na mo gikonsulta unta nimo daan. Ang yang gihimo day kay gihimon mo sa daan usa pa bahala na lang. Grabe ha sa day. Na paminaw ko niyang tubag, paminaw na gudong. Transparent about all my projects katong congressman pa ko. And if there was any issue on security or secrecy, gisita na sa Philippine Navy. Sa Okay. Freeze ha. Gisita na unta ta sa Philippine Navy. So napaabot kag isita. Wa ka man ang hidaan, nagpaabot kag isita ibutang nimo naman ni kalainan, mabutang na kada sa structure. Mas lisod man ang pagsita dako kay trabahoon ang pagsita day. Kung ta sa imong gipangayuan og opinion, pagsugod pa lang. Naglingo-lingo lang to mahigalang taga Navy dito sa Hilom. Nagsakit ang dughan sa Hilom adto.